So karon na atong challenge, mao na sa di siya ang English to Bisaya challenge. Bisayaon ang English, ma'am, Bisayaon, ma'am. Oh, kana. Ha? Premium format. Ang premyo ane sa makasakto sa translate Bisaya, premyohan ako og 5,000 pesos. 1,000 oh, may. Ha? Ano lang, 10,000 pesos. Okay. Kay bawo kay ka nga bugo mi, ma'am. Okay. Karon, ma'am. Ha? Nagkadato lay karon. Oh, duha na ka buka kong apam. Dawat. Tip eight. Oh, ang usa kay Amerikano, usa Negro. Mo de bakang na kay kanilaktan. Ay, asa na vulgar tay, ha? Ipadak ang Romualdez ang kuan sa DepEd. Oh. Sige, una, Tatay Pisot, last Ernesto Samuka. Yes, ma'am. Oh, i-translate sa Bisaya, tay, ang housefly. Housefly. Balay. Lupad nga balay. Lupad nga balay. Wrong. Usa, Aninipot. duha. Ali Housefly. Housefly. Ah. Dili firefly. Housefly. Bra na sa suga. Ha? Bra na sa suga. Dili. Housefly. Oh, housefly. Housefly. Duha na. Housefly. Tabubuan o kanang ibos o kanang kuan ba kanang lamok. Wrong! Tolo! Next, Alimokoy. Ma'am. I-translate sa Bisaya ang housefly. Patyukan. Usa. Mananap na, ma'am. Ha? Mananap na. O mga insekto. Tambubuan. Duha. Ipis ipis. Tolo! Lamok pa na, ma'am. Housefly. Oh, housefly. Ok ok. Usa. Langaw. Correct! 10,000! Langaw lagi. Langaw! Housefly. Oh, next, Ernesto. I-translate sa Bisaya ang Mare oge, ma'am. Ingon siya. Uy, may langaw. I-translate sa Bisaya ang pigeon. Pigeon or pigeon, ana. Sa may kuan ng pigeon. Pigeon. Oh, kuha na siya, klase ni siya sa kanang mga langgam. Pigeon. Oh. Ato pa. Pigeon. Klase sa mga langgam, no? Oh. Sayaw. Usa, Agila. duha, Pigeon, no? Parte sa mga langgam. Gurion. Tolo! Next, Tatay Bisot. Ano, ma'am? Ha? Unsa to? Pigeon. Klase na sa langgam. Oh, klase ni siya sa langgam. Dili penguin na siya. Dili, pigeon. Pigeon. Dako na nga langgam. Ha? Dako. Ah, dili kayo. Pigeon. Dili kayo. Ako na ni ginanas ko. Rico. Ha? Rico. Perico? Oh. Usa. Pigeon. Taas ang sungo. Dili, mubo ra. Mubo. Maya. Ha? Maya. Maya? Oh. Sa Maya? Pigeon. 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 Kanang nasa humayan? Oh. Wrong, duha. Correct. Oh. Ingon na gidakon. Ha? Ingon na gidakon. Dako-dako gamay ana. Maya. Ha? Maya. Dili gani. Dako-dako gamay sa Maya. Pila na to, ma'am? Sa color sa Maya. Brown. Dili. Kuan na siya colorful. Na siya puti, na ay. Rico. Ha? Rico. Wrong! Adi lovebird. Ha? Lovebird. Wrong! Tolo! Oh. Oh. Kulansi. Ha? Kulansi. Usa. Tamsi. Duha. Nalitok na nimo ganiha. Nalitok nimo ganiha nga katong kamo pang duhang Ernesto. Ah. Last, duha na yung answer. Oo. I-translate sa Bisaya ang pigyon. Unsa na pigyon sa Bisaya? Duha na. Ako nalito kaniha. Ako nalito kaniha. Ako yan. Oh. Una na de Ernesto, pwede ba ka maka-answer? Balik. Something. Wala ko nito. Ah, duha. Last. Kasi kung tsambahan ako ni Ron, 20,000 ni ko ato. Tsamba-tsambar ni ko. Ay, ato na. Oh, last. Ay ka. Ah. Uwak. Ah, uwak. Tolo! Next, Totong Tagsok. Angkay kurulpul naman manaw. Ah. Balangkiod. Usa. Na siya'y puti, na siya'y na po siya itom, na siya'y kanang color basta colorful. May na. Ay. Kurulpul. Manatad. Duha. Di manatad no. Limokon. Tolo! Ne, Ernesto, Wala na ko mama ko man to una na, ma'am. pati. Pasas. Pati di ay. Oh, pati. Maong tatoy akong gilitok kaniha. Ah, next. Ernesto. I-translate sa Bisaya ang cockroach. Ma'am, drab na pati. Ha? Drab. Di, Drab na pati. sa man imong research diha? Wala ay Di pigyon. Unsa ko anto, ma'am? pati drab ba na. Asa may Bisaya sa drab? Ha? Drab. Sabon. Drab na kuan. Drab ni ho. Unsa rin mga Kadam. Ah, cockroach. Ang kana pati kay Ah. Cockroach. Ah. Ah, dragon fruits. Wrong, usa. Cockroach. Ah. Makaon man na naman no, cockroach. Ah, cockroach. Ako sa ayo. Ah. Di ito dragon fruits. Dili. Ah, Bisaya sa cockroach. Bisaya si cockroach. Parehag naong nimo. Maral. Krakon. Duha. Ka di makaon. Di siya ka kuan, ma'am, kung say kurma ng cockroach. Ah. Ate ako ato. Ay kataga no si Ernesto. Ug ko tangig sungay. Bungot, mutag bungot. Ah. Ah, ako na naway ko. Ako na. Ah, tatay bisot. Ah. Unsa sa Bisaya ang praying mantis? Gilisod mo ako. Ah. Ha? Praying mantis. Unsa sa Bisaya Praying, ang unsa nga praying mantis? Praying or praying? Praying mantis kanang maglakaw siya nga magkiyod-kiyod. Baing baing. Correct! Baing baing. Baing baing na. 10,000 pesos. Oh, 10,000. Oh, next, Alimokoy. Alil. Ah. Unsa sa Bisaya ang sparrow? Isparo? Oh, kuan sa di siya, klase ra gapon ni siya sa langgam. Paro awa. Tikling. Usa. Nalitok nini. Ma'am, Mura ni totong ini kuman tugsok. sa imong mga question, ma'am. Ah. Nasa ko ipangutanan mo, ma'am, ha. Ah. Ah, English, Bisayaon gapon nimo. Tagan tika ako. Alimokon. Duha. Manatad. Tolo. Next. Totong tugsok. Ma'am, makita na to diri na anang sparrow. Ah. Balangkiod. Usa. Di dito mao ma'am din dito. Dili. Murag nalitok nimo or ni Ernesto? Karol. Unsa ganito, ma'am? Sparrow. Colorful ma'am. Ha? Colorful. Dili. Sa color na. Tamsi? Duha. Color niya kay brown. Maya. Maya. Brown. Maya. Brown? Maya mo na Maya. Oh, maya. Tolo. Next. Ernesto. Brown nga naa siya sagol nga kuan. Puti. Oh, gray gray ana. Oh, Ernesto. Kuan manatad. Sparrow. Sparrow. Gamay ra na siya. Maya. Ah, di kay na siya dako. Tamsi. Usa. Gorion. Ah, na 20,000 na si Ernesto. 20,000 ra, 20,000 ra. Ah, Tatay Bisot, last. Si ate. Unsa sa Bisaya ang dragonfly? Dragonfly. Ang libang magay butterfly man, no. Ge. Dragonfly. Nanipot. Usa. Alindano, dili alindano, bat kuam nang alindano. Ha? Butterfly man. Alindano? Ah. 10,000! Ako sa di pangutana nimo, be. Ikaw ka bugo or ba kay ka may saka. Ang Bisaya sa dam sabon. Eh, kini be. I-translate sa Bisaya ang happy bird. Ha? Happy bird. Happy bird. Malipayon nga langgam. Unsa nga langgam gani? Ha? Unsa nga langgam ng happy bird? Ambot. Oh, taga kag 20 mil. Happy bird. Oh, happy bird. Masulubon nga langgam. Dili ang nga yun na sa langgam eh kung imo na Bisaya. Nara na dire. Naara. Pero mi na to makita. Happy bird. Happy bird. Oh, tanaw jud tani maestrahan ni. Wala mo ko kailan na. Ah, kaila kay kay. Nara na dire. Maiki kay kani. Eh. Lagi. Tikling. Dili. Happy bird. Tagaan ti kag kani magoy sa ato sa. Eh, Puno ni kuan. Puppy bird. 4,000. Happy bird. Happy bird. Oh, happy bird. Be. Ah, to ikam yung maestra, magsige kag panguriher na mo. Nara na dire. Ah, permente ra. Na dire jud. Oh, lagi. Happy bird. Happy bird. Langgam. Langgam gani. Ibalik. Dako. Ah, dako, adili kay dako. Ha. Ha. Dili kay dako. Di ka na siya nalanggam ah. Happy bird lagi. Happy bird. Oh, tagaan ti kag 20 30 mil ni. Wala na mong premyo. Mao na diha. Ah, wala ko kailan na. Mao na diha. Ah, tagaan kag 2,000. 2,000. Unsa man ang happy bird? Ang kanang happy bird. Oh. Mao na siya sa Bisaya, mao siya bangkiyod. Di ba ikaw makakiyod ka, happy man ka? Ah! Ay, dili mo na mao. Eh, kiyod kiyod na happy. Ah, dili sa na mao amin na. Dili sa na mao. Happy bird.